hinumduman nga ang Diyos nagtukod upusan lamang ka iglesia. Usa lang ka iglesia ang iyang gitukod. O kini gipamatud-an nga ang iglesia Katolika mao gayud ang titukod ni Kristo. O kining iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo mao kini ang iyang gitinlan sa iyang puluhaton dinhi sa kalibutan. Upusa ang magtotoo ni Kristo dapat lamang nga dinha sa iglesia Katolika maghiusa kay mauman ang iyang gusto nga kahiusahan. O sa iglesia Katolika anaa ang mga panudlo nga nagagikan sa kasuguan sa Santo Papa ngadto sa mga pare o gipaambit diri kanato aron kita makatpon o makahibalo sa kamatuoran. O ang iyang mga panudlo kay lagi ania mitumaw man kining mga sikta o mga simbahan nga tinubod lamang og tawo, wala pa sila laing gibuhat kundi ang pagtuis o ang pagsinayop sa atong pagtulunan nga nadawat gikan sa matuod nga simbahan nga gitukod kayo ni Kristo. Ug mao kini karon ang among pagabuhaton aron dili kamo iabot sa mga kalibog. Ug galing kamo nalibog na karon amo kamo saysayan sa kamatuoran aron hinahinay nga mawala ang inyong mga kalibog. O karon ato na pagkasugdan ang unang muat-at ang iyang topic mao ang Santos na Rosario. Kay nga naman karon bulan man sa Rosario. Usa dapat kitang mga Katoliko kay nagbalaan man niining maong tradisyon dapat ato kining mahibaluan. So ang yun ko kamo sa inyong pagpaminaw i-apply ang Salmo 95 sitting ato sa 8 nga nagingon kung makadungog kamo sa iyang tingog ayaw ninyo patig-aha ang inyong kasing-kasing. Ang at atini mao si Brad Rolando Minghito. Salamat. Pagpinente. So, nakato kontak mayong kontak ang itong tanan. Dito ko sa akong topic. Ang topic ng pagrosaryo, kaya kagahan ng mga protestante nga po pag kinaing pagrosaryo, labi na ilang siya topic ganun na itong mahal na virgin nga mo ang inahan sa Diyos, inahan sa honor. Labi na ang pag-rosaryo, ilang siya na ano na nga ni-shop ako, medyo murag bukal-bukal o di ayo ang kapalihan. Ang kapipala sila, ano pagkampo, maunta, pininta na mga pagkampuha, iya man sa Ginoo, itodlo. O dito ko, pagsogod, kining pulong sa mga Katoliko na rosaryo, dili kini mabasa sa Biblia o dili sa Ginoo kanang pagsubi-subi sa pag-ampo sama sa pagbalik-balik sa mga Katoliko sa kadaghan sa pagdaig sa Magimaya sa Maria basta sa Mateo 6:17 atong tubagong kanang ilang mga atake. Diba? Ang pulong rosaryo gikan sa pulong nga rosa kung bola nga rosa kini maoy kasagaran ihalad ng agi pagdaig o pagpidungog sa usa ka biluhat na tapos patidunggan. Isaya 35 versikulo 1. Ang kamingawan o ang mga ngayota masadya o ang kamingawa
kaminawan, magakalipay o mamulat sama sa rosa. Ang pagrosaryo maayo og ang kahulugan nini ana sa Biblia. Kay ang tanang maayo og putli ikan man sa Dios. Bisan unsang butang tinuod paligong natarong balaan og bisan unsa nga maayo. Filipos 4 versikulo 8 nato sa Roma 12 versikulo 2. Ang lintunganay diha sa pagrosaryo ana sa Biblia kaysa matag misteryo nga gipalandong ang maturon-anong kinabuhi sa atong Ginoo pananglit ang pagpahidili sa tulo ka hotong misteryo sa kalipay yani kini sa pagpalandong ang kinabuhi sa pagkatao o sa pagpakabata pa sa Ginoo. Dayon ang misteryo sa kapakit gihandom dinhi ang mga kasakitan o kamasayon sa pagkamanulubot o dayon ang misteryo nga mahimayon ipalandong dinhi ang mahimayaong pagdaog ni Kristo sa kamatayon o sa iyang pagkabanhaw. Dili ba ulos man dayon pili manig nato sa Biblia? May tungod sa pagdayeg kang Santa Maria kining pagtawag kaniya o bulahan dili usa ka impinto sa simbahan kung dili kamatuoran nga kini tudlo sa kasulatan nga tagos padanon. Ani ang kaligunan ang panagna may tungod sa himuong inahan sa Ginoo. Usara ang akong salampati ang bugtong sa akong inahan ang sinili sa nanangkong kaniya o ang mga anak nga babae magatawag kaniya bulahan awit sa mga awit o awit ni Solomon 6 versikulo 9. Upisan ang anghel sa Dios si Gabriel mitawag ang Maria o bulahan o sa pagsunod sa anghel nato kaniya ningon maghimaya ka puno sa grasya ang Ginoo uban kanimo bulahan ka diha sa mga kababayan. Lucas 1:28. Lucas 1:28. O usa ka santa si Santa Isabel na puno sa Espiritu Santo ningon nato pa Maria ulahan ka diha sa kababayan o ulahan ang bunga sa imong tiyan. Lucas 1:5 Korintiano nato sa 22. O kumahukom sa 5:24. O kay Santa Maria mismo nga dili lang uno sa Espiritu Santo diha pagayon ang Ginoo adiya nga iyang isabak ni ang gawin ko sa pagdayeg sa Dios nga Amahan nga nila sa kamaturan nga mangitabo kaniya sa pagingon kay nanumbaling man siya sa kaubos sa iyang ulipon kay tanawa karon bulahan ang itawag kanako sa tanang mga kaliwatan umuna nga kita mo tawag kita mga kaliwatan sa ni Santa Maria kay magdayeg matang magpapang bulahan ito ng mga uban nga mga naa sa lain nga mga sikta nila karon nga giatake atong mahal na Birhen. So pag sila mau na diha nga katong bitin na sila sa bitin na linya nga itumpang sa mahal na Birhen. Ulahin bahin sa pagdayeg ang Santa Maria nga Santa Maria inan sa Dios iampo mo kaming makasasala karon sa takna sa among kamatayon. Amen. Dili usa kagama sa simbahan na pagampo tungod sa pagkatabang ni Santa Maria kumo tuod layo sa Ginoo uban nasa iyang anak dito sa langit. Ang pagsubi-subi nga may kaputlangan wala ibili sa Ginoo. Kay gitudlo sa atong Ginoong Hesus isip paniingnan dito sa tanaman sa Limanes ito magampo sa makatulog kahinayon sa maura gyapon nga mga pulong Mateo 26 versikulo 39 sa 44 ora gyapon na pulong Hebreo 5:7 o Mateo 6:13 ano ang mana mo Nagangilyo mag-isolate ako ni San Lucas ito sa tao sa patumbingay nga kinahanglan mag-aampo kanunay o bili ito ang patumbingay
pangingkasan o balay hunong ang iyang pagbalik-balik nato sa matutukom o mauragin ako kung pangalia ang iyang ginhangyaw o ang paghatag kaniya o postisya hangtod na ang maghuhukom tungod sa pagbalik-balik sa byuda na pugos na lamang siya paghatag sa iyang postisya kiniyo sa kapagtulungan na likudlo ng Diyos na akig katumbingay. Ito mismo na katumbingay masimong pagkampo ngaw na dili gyud unta ni angay tupakon kay Kristo magitang na likudlo ng mga katumbingay na naagi na pagbalik sa mga pulong pagkampo. Madili di ay dautan mundi o sinabi sa katumbingay na dili di ay dautan mundi pagtulungan sa Ginoo pagsubre ano may akong Lucas 18:1 na to sa 8 nasa sa Roma 1:10 Lucas 1:10 kanang kadon na Ginoo Hesus nagkudlo o pagampo inna ni pagampo ko na manamo na manamo balik na Lain ko itong tingnan ni Ginoo Hesus Ito, may tulog sa pagampo na balik-balik sa Lucas 11:5 natutauso kasama ng Jesucristo. O gingon si Jesus sa iyang mga sinulan, pananglit ko sa kaninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi o noon aniya bari pagduha o sa pugong ay napot sa among namo ang usa ko kahigala nga nagpanaw o wala kayon ako'y kahatag kaniya kung pananglit tubagon Ginoo gingon kung pananglit tubagon sa imong higala dito sa tulod ayaw na ako sa buka ipandahan na anak ang puntahan kung akong kabataan o akong nanghigda na o dili na ako makabangon pag hatag ang imong kita kung sa may imong wadon mingon. So tiyan ko kamo na bisag higala kaniya dili siya mabangon o muhatag kanimo kan apan mubangon na lang siya o muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan kay wala ka man maula sa pagpunay o pangayo. Mao na kanang ato pagampo wa dili dili sa Ginoo kay ni amang tulos na dili mabasa sa Biblia kanang pagbalik ato pagampo nga sa Ginoo mapulan gud ang Ginoo anak paminaw mo nang ihatag lang nila ang atong gisigit balik o pangayo pagampo mo na kanang pagrosaryo di na dili gina so tupak subukon sa Ginoo kasi siya mismo na ang nagtudlo. Kaya ko sa awit, kaya ako makahakaw pa no, Lucas 11, versikulo 5, natusok ko, kamba 9, natus 13. Amo na ito. Mga pulong nga gibalik-balik, Salmo 136, versikulo 1 to 26, oh, iyo po din, oh, sigit ni imong nga, Ginoo kailangan magbukas ang Biblia o pasamang lamati ang Ginoo kamayo siya ang iyang gugma nalungkad hangtod sa kahangturan pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos ang iyang gugma nalungkad hangtod sa kahangturan pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo ang iyang gugma nalungkad hangtod sa kahangturan o balik-balik Diyos na di na mabasa din balik-balik nako na ang kanta man sa Salmo 136 versikulo 1 hangtod sa 26 maura ka to akong pagpaano din ninyo sa mga itong sa pag-ampo sa Rosario kay kasama sa ako ng ako mga kantunan na mga master na hanggang na sa pagpanatan sa Rosario kunya doon ay mga protestante na watake nila ang bang di maka-buhay kay katubag po kay waktu lagi kung siguro sila nga makabawa po sa pakuan panagtan lagi natong sa Rosario so pakiyon sa kapulisan kay Huwag sa kubag ganang salamat sinabot paminaw kayo ito kung punta kanyang tanan Okay, salamat kayo, Brad. So, nahuman na ang unang topic.
O kung aduna man kamoy mga pangutana o mga kalibog, ipangutana lang. Okay, anaaman tayo open forum, unya iliguman sa mga speakers. Kung makasukin na ng mga speakers, aduna kita open forum. Busa ang inyong mga pangutana, andam-andama lang kay amo kanang pagtupagon. Sa dili para kita mo proceed sa ikaduhang mamumulong, ako sa ipaabot sa mga taong dunay malumog kasing-kasing na mitunon sa ilang grasya, sa ilang donasyon alang-alang sa among mga panginahanglan. Una si Mr. and Mrs. Pablio Punson, 100. Miss Diglove Balaba, 20 pesos. O Mrs. Alejandra Berame, 50 pesos. So, daghang kayong salamat ninyo o na doon na po'y laing sama kaninyo. Wala man kami mangayo, apan mudawa kami. Kay sa inyong paghatag, kamuusap, makaambit sa grasya na amo madawat. So, dili na to lalayon mo. Proceed na ta sa ikaduhang speaker nga nagtopic o kaluwasan. Kini pag-aton sa among igsuon Brad Ernesto Milicio. Ayong adlaw Domingo, adlaw karon pagsimba. Ginhawat kang tanan nakasimba na. Ug katong wala pa makasimba, dapat kita misa karong alas 4 sa hapon. Ato tima mga igsoon, mao kining kaluwasan, mao kini siya ang pinakarason ngano nga ipili nato nga magpinaron ta. Magbinutan ta sa ato ang pagkatao, magbigay ta sa ato ang pagpakasa, labi na yun sa bisyo, ngano nga rin ta sa pagsimba, tungod kini sa rason nga gusto tao kaluwasan. Ganahan ka nga maluwas, mao kini ang pinaka tungod nga gusto ta kaluwasan. Para sa mga ito na to sa lain nga tinuan, sayo na kayo, walang nila ang kaluwasan. Matuo lang ka sa itong Ginoo niya emosyan, timuon, nga imo siya tawaton, nga imong personal nga maluwas na kuno ka. Mga mga problema mga ison, kahit kasi pang maghana itong gimbuaton, wala ka maluwas, hindi kay pagturo lamang. Kaya pangutanan sa itong mga ison nga sa laing tinuan, nga na pa relihiyon nga makaluwas. Para nila mga ison, wala ito yung relihiyon nga makaluwas. Kaya naman, masawang pagkaluwas sa ilang relihiyon, nagitungkot naman kiniyok tao. O na ngayon sila nga may relihiyon nga makaluwas, kaya gitungkot naman sila o tao. Pag kita mga Katoliko, nagtuot ang relihiyon makaluwas, kaya ito relihiyon nga Katoliko, gitungkot man kayo sila sa ato ang Ginoo Jesucristo. Giluwas na kita ni Kristo, kaya ang kamatayon sa cross o niya ang kaluwasan, tingkit na kini ang kaluwasan. Pagluwas ni Kristo ang pagluwas ni Kristo na to, kaya ang siya nagpakamatay sa cross. Apan ang maong kaluwasan,
Nasayang mga igsoon, tungod kay padayon kuman kita sa paghimo sa pagpakasala. Nasayang ang hintid nga kaluwasan nga gilatag sa itong Ginoo kanato. Hindi na pwede nga pagtuo lamang maluwas na ta, labi na Diyos, kaya ang tao kakayon pa sa pagpakasala. Ang pagtuo na walay buhat, patay o dili kini makaluwas. Makaluwas pa din ang pagtuo nga patay. Dili kayo mga igsoon atong basaon. Kapitulo na ito. Unsay kapudlanan sa usa ka tao kung mayon siya nga may pagtuo apan walay maayong buhat, walay maayong binuhatan, makaluwas pagdili kaniya. Dili pagkaluwas atin ang wala kayo na Santiago 2:14. Lama pananglit nga natay nakita nga itong mga igsoon karon nga gigutom, kinahanglan sila pagkaon niya, ikaw ang tamayon niya. Maayo ang tao, makakaon sila og daghan kaya bisan kita wa kamo hatag bisan naa gani ta kita ihatag. Kumaw na nga dili pagtuo lamang kinahanglan na siya og buhat. Ato mo mabasa diya sa Santiago 2:19, nagtuo ka no sa Diyos, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo pud usab ni ana, nagpurog mo gani ang mga demonyo sa katok sila pagtuo sa Diyos. Ayun tingnan mga demonyo maluwas pud kaya nagtuo man po sila sa Diyos. Mangyara ni sa itong mga igsoon nga nasa sikta nga mutuo lang, luwas na. Matayok na ilang pagtulunan mga igsoon. Ato pag mabasa diya sa Santiago 2:20, buang-buang, kinahanglan pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanan og mga buhat, walay kapudlanan. So klaro kayo mga igsoon, na mahintid lang dahil nga ato ang kaluwasan, kung atong ubanan sa ato ang maayong mga buhat. Lugang pang mga igsoon, sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 24, atong mabasa. Busa, nakita ninyo ang isa ka tao, isipon sa Diyos, mga tarong tungod sa iyang buhat. O kinahanglan lagi ang pagbuhat, kung ito atong yung mabasa diyan sa maraming kasulatan. O pilit tungod sa pagtuo lamang. Sa 1 Corinto 13, versikulo 2, bisag may mga hiyas pa ako, ayun sa pagtuo, bisag may mga hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa bukid, apan kung wala ako'y tugma, wala ako'y kapuslanan. Lumayson, nagkinahanglan pa doon ay ang ato ang pagtuo, dili kay pagtuo lamang, inubanan sa ato ang mga buhat, tinukmod sa tugma. Ay dili pwede nga ang ato mga buhat, dili ipaagi nato sa ato ang kinasing-kasing yun nga magbuhat ini, kinalang tinukmod kini sa tugma. Yan pa sa atong mabasa diya sa Galatia Kapitulo 5, versikulo 6, ang hinungdanon mao ang pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa tugma. Taon rin nga murag hindi man tingin rin ipatawag sa itong mga igsoon sa laing sikta, murag maglukso-lukso man tingin rin sila inibasa ni di man nila basahon ni kaklaro manaling nga sa nasulat sa Biblia. Ang hinungdanon mao ang pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa tugma. So dili kay pagtuo lamang. Isang Pablo gani mga igsoon, wala man gani mo antong nga siya luwas na. San Pablo wala mo angkon nga siya luwas na. Kung mabasa diya sa Filipos 3, Filipos 3, versikulo 12 at 14. Wala ako magpasabot, ingon siya, wala ako magpasabot nga nagdamot ko na kini kung nahigpit na ako. So wala pa siya maluwas. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot, nagpadayon pa sa iya pagpaningkamot sa pag-apsakot niini. Kay ako, iya naman ni Kristo. Bisan sa Pablo mo ito, wala siya mo angkong iluwas na nagpadayon pa siya sa iya mga tulungan mga isaw, tagaan pa kayo angay nga kibuhaton o na tamaluwas.
Atong nilugang nga sa Mateo 24, versikulo 13, ang mula hutay hangtod sa katapusan maaaring maluwas. So kaklaruan ng mga igsoon na itong mabasa sa Mateo 24. Sama sa gibuhat sa itong mga igsoon na ngayon sila nga naluwas na sila. Isang pang wala mga ganyan maghukom siya ng ulit na siya luwas na. Atong mabasa sa 1 Corinto, Kapitulo 4, versikulo 4, ginaw kayo ang atong konsensya apan wala kini magpasabot na wala kayo ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. So ang Ginoo ra gyud ray maghukom dili kita nga tao. Wala man gani San Pablo sa iya pagkamataro, wala man gani siyang mo angkon nga siya luwas na. Ang Ginoo ra gyud mao ra gyud mohukom. At atong mabasa diya sa Hebreo Kapitulo 9, versikulo 27, hinahanglan ang tanan mamatay sa makausa o tapos ni anak hukuman siya sa Diyos. Kung may soon, kinahanglan pa dahil itang muhagi o kumatayon o napagtawag man sa Diyos. Hebreo 9:27. Asa may makita mo yung naluwas na nga. Kinahanglan pa man doon itang mamatay o natawag man sa Ginoo. Dugang pa mga igsoon diyan sa Lucas 13, 13, versikulo 24, kaning kamot kamo pagsulod sa sigpit nga puntahan. So dili sayo nga pagkapot sa kaluwasan mga igsoon, nalang kamusod sa sigpit nga ganahan. Atong mga igsoon, ngayon lang nga matulang ka o mudawat ni Kristo hindi mo personal nga manluluwas, maluwas ka. Okay na ang sugay sa kadaghanan apan masik mo ginang sugay sa atong mga kaigsunan sa na kadaghanan ng igsoon nga sayo na kayo alam nila kaluwasan. Dili sayo ng kaluwasan mga igsoon, kinahanglan pa ta sa atong pagbuhat kung mayo inubanan sa ato sa gugma. Kung daghan pa rin kita mabasa ato kini pasahon karon ang masabtan sa atong mga kaigsunan. Sa Mateo 7, versikulo 13-14, sa inyong magpangita sa dalan sa kinabuhi sulod kamo sa sigpit nga ganahan kay ang lapat nga ganahan ug ang sayon nga dalan kaingon man sa kalaglagan. Sumatod pa sa itong mga igsoon, sayon ra kayo alam nila ang kaluwasan. So kinahanglan pagiday kita nga ato kini mabasa gyud sa Biblia, kinahanglan pagiday kita nga mosulod sa sigpit nga ganahan. Kaya na diha ang kaluwasan. Okay, gisubay sa kadaghanan atong mga igsoon, apan masigpit ug marisod ang dalan sayon sa kinabuhi tayon ug jutay ra ang nagakaplag niini. Sayon na sa itong mga igsoon sa laing kinuhan ang kaluwasan, mutungo lang ka, maluwas na ka. Mga igsoon, ana kita'y pito ka ang sa kaluwasan ato kining subayon kung unsa ning ang sa kaluwasan mga igsoon kay mao man yang ato gun ano nakinabuhi pa nga matarong ano naningkamot nga magbinutan. Tungod sa rason nga gusto kita nga maluwas, gusto ta mamuban sa ato ang Ginoong Jesucristo dito sa kulianan nga walay katapusan. Ako na may ang sa kaluwasan paro ang pagtuo. Unang nga pa lang ni Mayson, Ginoon ang pagtuo. Wala siya unang nga ang kaluwasan. Kay Hebreo 11, versikulo 6, walay makahimo sa Diyos kung dili pinaagi sa pagtuo. Kinahanglan din kaya ang pagtuo mga igsoon sa kaluwasan. Wala ko rin nato isaligwar ang pagtuo kay kinahanglan din usa kini o kini ang unang ang nato sa kaluwasan. May kadang nga sa kaluwasan mao nga itong paghinusol atong mabasa diha sa 2 Corinto
City, versikulo 10, kay ang Diyos mong masubok, makapahinulsol, o magtultol kaninyo, ngadto sa kaluwasan. So, ginangalan mga ison, at kasing-kasing yun ng paghinulsol. Ibaw din yung magtultol ka na to, ngadto sa tinuuray nga kaluwasan. Hindi kay pagtuo lang. Ang ikatulungan nga sa kaluwasan mga ison, makinig, pagtuman sa subo. So, karagyan sa subo. Karagyan sa itong ikuha mga iso nga subo sa itong Ginoo. Matuman pa rin na ito sayon-sayon. Kailangan doon na itong panikamutan tumayo. Ano matuman na ito ang iyang mga subo. Nga, usahay mong gani, magpamakat mong gani. Usahay mo na ito pagtuo lang, maluwas na. Nga, ngayon na itong Ginoo diya sa Mateo 19, versikulo 17, nga nung nangutana ka man, kanako kung unsa ang maayo. Unsa lay maayo ang Diyos na tumana ang mga sugo kung buong ka na musunod sa kinabuhi. Hindi patuloy na lang mga ison, kinalang tumana na to ang mga sugo. Kaya ikaw pa kaya sa kaluwasan mga ison, pag kinabuhi sa grasya. Atong mabasa diyan sa Filipos 4, versikulo 13. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahong nga gihatag kanako ni Kristo. Kaya kinahanglan kita mga ison nga magkinabuhi kayo diyan sa grasya subay sa kabubuton sa ato ang Ginoo sa Kristo. Kaya kalimang nga sa kaluwasan mga ison, pagtiunay sa iglesia, kinahanglan din kita magtiunay sa iglesia, magpabilin kita sa iglesia ang itukod sa itong Ginoong Kristo. Atong mapasa diya sa Efeso 5, versikulo 23, kaya ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao ang ulo sa simbahan. O si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iyang simbahan, nga mao ang iyang lawas. Kung ang simbahan nga ito mao ang lawas, sa atong Ginoong Kristo ang mga kanyang tinuod na simbahan. Ang simbahan ng Katoliko mao lang kini. Ang tinuod na simbahan ang itukod sa atong Ginoong Kristo mao kini ang iyang ingon nga iyang lawas o iyang isaaran nga iyang pagaluwason. Tinawag na untang nga masahol kini sa ato ang mga igsoon sa laing sikta nga ilaabot kini nga sabton. Hindi kay dili lang nga sabton, magsige lang ka sa basa nga way sabot-sabot. Ay kaunom nga ang sa kaluwasan ng ison o kini pagpaambit. Ginahalang dahil nato ipaambit mga ison atong mga naikaluan. Atong mabasa dahil sa 1 Timoteo 4, versikulo 16, bantay ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay, kay niining paagihan maluwas mo ang imong kaugalingon. Kinahanglan din nato bantayan atong pagpanudlo mga ison. Kay niining paagihan maluwas ato ang ato ang kaugalingon. Dili kay pagtuo lamang katang kinahanglan katang atong pang-ipaambit sa atong kaisunan ang kamatuoran. Buhata kini kanunay, kay niining paagihan maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang namati kanimo. Kung makatabang pinita sa atong mga kaisunan na namati kung ato lang pantayan o ato lang dun nga panikamutan nga makasunod ka sa iglesia nga itukod sa pang Ginoong Kristo sa iya mga pagsunutan na dili kayo na kayo. Yang ikapito nga ang sa kaluwasan nga isuon o kini paglahutay. Kinahanglan pagire kita nga mulahutay ta. Mateo 24, versikulo 13. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kinahanglan pagire itang mulahutay mga isuon. Hangtod sa katapusan, o niya kay wa pa man matapos ang kalibutan, tuwa pa gyud ta maluwas ani padayon pa ta. Sa pagpaningkamot alang sa paghingkit nato sa ato ang kaluwasan. Ginawag pa nga ato nga sakton o gitan kay magsigig pa sa basa naway pagsabot
nagitudlo sa iglesia ng tungkol sa tuwang Ginoong Kristo na simbahan nga Katoliko. Daghang salamat. Okay, salamat kayo, Brad, sa imuhang tinaw kayo nga pagsakabot kabahin sa kaluwasan. Kita bang tanan na ano yung kaluwasan? Katong na ano yung kaluwasan, gikinahanglan ang pagtuo, buhat, na tinuk. Pagtuo, nga inubanan o buhat, buhat usab na tinukmod sa gugma. Kaya na, abay ang mga buhat nga. Ano nakakatulungan, pero pakitantaw lang, tuwala na ay gugma. So, mituhat ta, tungod sa atong gugma. Okay? So, asan yan na? Kaya nasayod naman ta, na doon ay matuod nga iglesia, nga gituod kayo ni Kristo, diin ang kanuwasan to adito, sama sa giingon na sa Episo 5:23, si Kristo mao ang ulo sa simbahan o siya mismo ang maluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So si Kristo nagtukod mag-upusan lamang sa simbahan, pusa kanang mao nga simbahan mao ang nag-represent sa iyang lawas. No? So, di kinahanglan, di ay ang atong paglahutay. Kung karon kining uban, kay makadawat na ganing pugas, motor, pang-boto sa paliha, mutulit sa dayaw talikod. So, ana ba ang inyong paglahutay? Ana ba ang inyong pagtuo? Ana ba ang inyong gugma sa balaan na simbahan? So, sige na, ingon na, gikinahanglan ang pag-sinulsol. Pusa, huna-hunaan ninyo maayo, kung angay pa ka nang inulsulan, kung angayan manggani, hinulsuli, o huna-hunaan o unsay angay ninyo buhaton alang sa kaluwasan. Kana kung mo ng Android. Okay! Ari na ta sa sunod nga speaker. Okay. No, kung sa mahita po, kung wala tayong kaluwasan na madawa, asa ka paingon? Depende na lang. Langit ba? O, dili, doon na langit. Dili, manakaluwasan. Ang madawat, so dili, kita mabot sa langit. Kung dili, kaluwasan na itong madawat, depende na lang, pili. Imperno o purgatorio. Ang pangutana, muna ba ay purgatorio? Kung sa diha ang atong speaker na mao'y muatag ni ini, mupahipalo, kung tinuod ang tunay purgatorio. Aron ang mga wala kahipalo, o kanang tagalaing sikta nga wala mo to ni ini, makadungog o makahibalo. Salamat, sir. Karon, mga kapamungsan, sir, may tungod sa topic nga purgatorio. Kumusta na unsa man kining purgatorio? Ang purgatorio o sa kinikalugar o kahintang sa laing kinabuhi diin purgatorio butang ang mga kalag na dunay gagmay sala o hinyasin gagmay ang sala. O dunay mga sinot na sala kastigo temporal na wala pakabayri sa yuta. Anong sila malimpyo sa kalay sa purgatorio, God-on sila sa Diyos dito sa langit. Ay walay bisan gamay buling sa sala na makasulod sa langit. Mabasa na ito nga sa Padayag, Kapitulo 21, versikulo 27. Diya po sa Salmo, Kapitulo 7, versikulo 11, ang Diyos mataron na magbuhuko o justisya. Diya sa Isaias 30, 18.
kursa ang iyang silot ibasi sa bidakon o matang sa sala. Sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 21, kung sa Kalang Kapitulo 11, versikulo 16. Ang namatay nga dunay bisan o salang kada kung sala o mortal sin mahiadto kayo sa inferno. Sa to, ang namatay na dunay bisan usa lang pero dako dahil kayong sala mao ang gitawag og mortal sin nga siya mahiadto kayo sa inferno. Ato naman basa diha sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 19 hanggang sa 21, o sa Kipareal Kapitulo 21, versikulo 8, o sa 1 Juan Kapitulo 5, versikulo 16. Ang namatay nga walay sala mo diretso sa langit. Matod pa sa Kipareal Kapitulo 21, versikulo 27, o sa Salmo 24, versikulo 3 hanggang 4. Ang namatay nga walay silang mortal apan dunay gagmayng sala kung inyang sins mao sila nga mayadto sa purgatorio aron hugasan sa kalayo. Mao ni ang pagputli sama sa pagputli sa bulawan aron kayo makita ang katinaw sa mong butang. Mao sa atong mga sala kay dili malagit sa makasud sa tinghagan sa langit bisan sa gagmay mga sala o bulin sa atong pagkatao. Ibutang una kita dito sa purgatorio aron kini pagkairan nato o matangkang lamang kini pinabi sa kaluoy sa Diyos sa mapag-ampo sa mga buhi para ang atong sala makunhod-kunhod, makunhod-kunhuran. Mawang tuyo sa paghimo o pag-ampo alam sa mga patay. Ay tuwa sila dito, nag-antos yapon sila sa purgatorio. Kadili man kini sayon kuno kini mga sa mga tao na ato dito doon ay kagayonan na makasunod sa langit kuman nilakabayli ang ilang mga sala dito sa purgatorio. Kaya sa 2 Corinto Kapitulo 5, versikulo 10, hukman ang tao sa mala sa pinuhatan human gayon sa kamatayon. Hebreo Kapitulo 9, versikulo 27, o sa Sirach Kapitulo 11, versikulo 26, sa Sirach Kapitulo 1, versikulo 13. O kana ang particular judgment. Nasa ito pa inikamatay nato, hukman kalayon. At tumatagutan sa Inferno Gritso o maagi sa Batang Purgatorio. O kasagaran ng son, maagi ito sa Purgatorio kay maayo lang kung gaganatang na gawat ng mga indulhensya kay mabayran-bayran na itong mga sa o mo lapas ang mga indulhensya na tumadawat ang atong sa gagmayra mauna na mga gritso karito sa langit mauna ang kahintang sa mga nahimanang santos mauna ng soon o ang general judgment mauna kanto ang katapusang hukom sa pagbalik sa itong Ginoong Hesus. Mao itong pangandaman nagsoon kining katapusang hukom kay dili kaya ikaunta angay nga ibutang sa inferno kay ang Ginoo nagmahal kayo nato pag-ayo. Apan lagi tungod sa sobra na itong pagpamatig-a na kating-kating kabisan sa daghang mga pagtudlo sa itong mga kaparian, pagtudlo sa itong mga religyoso mga katawhan, pag-agni ka na ito, nato sa pagsimba o pagtimo mga maragutang, maglahi ito sa itong ulo, pauni na dili ito sa tiyaw-tiyawan, retso ito sa inferno, yang Ginoo dili na magkagat na tumatalong alabihan yung kagahit ulo. Kay maman ang itawag ko kanang dahil ulo na nakasala kita patok sa Espiritu Santo
ang sala nga batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo. Unsa man kining mga sala nga batok sa Espiritu Santo ang kini nato pagkakahit sa ulo na bisan sa kantag sala di ito mo doon kung isalan kaya nagtuman diga sa ato na mga kinanglan kang masayo nini yung sa kining sala batok sa Espiritu Santo mga nakagpirno na to kay nagmagahi ito kay niingon man ang Ginoo nga walay tao nga balibaran sa muduo lang niya at ang tungkol sa itong pagkagahi sa muduo sa Ginoo at sa iyang mga piniyalan din sa yuka mga na nagsoon ang ikaduhang tuyo sa General Judgment mao kalakip ang napanang lawas sa kalag nagkantihan sa langit o silupan sa impyerno. Babasa na ito sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28 matos 29. Kung sa Mateo 25, versikulo 31 matos 46. Kung sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 42. Kung napasalang sa mortal opinion, kasagaran, adunang kay silot. Una kay silot. Makakunang ito kastigo temporal na ang kusin sa tao dinhi sa yuta. Pumilit ini kung pitong mabalang pinagi sa mayang buhat, pagampo o penitensya at ito kanyang kurson sa purgatorio. Kung siya mamatay na walay kalamutan. Sa pagbasa sa Biblia, pinanglang sakto ng kahuligan. Matod ko diha sa Nehemias, Kapitulo 8, versikulo 8, sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo 15. Kaya ang letra nagkapatay. Na 2 Corinto, Kapitulo 3, versikulo 5, diha sa King James Version. Hebreo, Kapitulo 1, versikulo 3, sa King James Version, gigamit ang termino na ordi o ordition sa New James Version, pagkasabot, paghilo. Ahora ang purgatorio. O kaya sa Lucas, Kapitulo 2, versikulo 47, natos 48, ang silot di agad sa gigapon sa salat. Mahal mensuon ang silot di agad sa gigapon sa salat. So sa meter-meter nita, paglikay sa ning pagpapasa kay matod ka lagi kung daghantag sa daghantag bayron, daghantag utang sa Ginoo, mo na nga sugay kang makagampang sa langit, kung malangit mga rita, o mayroon ka na sa ato mga sala sa purgatorio, magpurga na ka ang atong kalag, purgahan na, mo na nga ato yung magagantama daghan o bugay dito itong tuyo sa purgatorio kung wakay mga mayang buhat na dikapita din sa kalibutan kay mauman ang tanagi todlo sa itong simbahan makinanglan na magbayad o magbuhat ang mga maayo na mapananglit sa ng paghakal o limos sa itong personan ang pagbasa sa Biblia ang pag-rosaryo pagduaw sa mga pilgrims sa mga pilgrimage center din ang atong kagalimon makaduat o gitawag ini plenary indulgence o indulgensya plenaria na matangtang-tangtang o magkawaan ang atong mga sala. Mga mensuon o diya po sa unuhan Kapitulo 5 versikulo 16 sa Tusikiti karulan sa mortal o salang ikamatay sa kalag dito sa impyerno apan tuna sala nga dili ikamatay sa impyerno o ikaampok ka o ang binyalsin mao ni mensuon dagmay mga sala mahimo po ka na sa mga pagampo ang sa Dipadayag, Kapitulo 21, versikulo 27, wala isang dagmang buling lagi ang salat na makasulog sa langit. O sa waagi una ang salat na may dagmang salat sa purgatorio aron hinduan sa kalayo. O ano nagsuon na ato yung namatutan pinagi sa atong mga referensya na doon na doon purgatorio para matut ka ang Ginoo lagi hostisya na dili po
Tinalitaan ng silutan o impyerno na ang atong mga sala ginagmay lang. Muna ang binyal sin, muna ang atong palaywanan o kanindot bisan ka o dugay ka sa purgatorio kaya siya mahagit sa impyerno. Let's say, kaitan ng impyerno, sa manang ang impyerno, murag masunog na ka, kung mabasa ka, o sa kining pinangguan, mao ang purgatorio. Una Kapilitos Kapitulo 2, versikulo 10, ang mga kalag, ilawang sa yuta, nagkasumbingay, mao ang mga kalag sa purgatorio. So, na ito na din yung ilawaan, ang mga kalag kuno sa ilawang sa yuta, o oras sa yuta, mga kalag sa purgatorio. Sa Diyos, Makabio, Kapitulo 2, Silisilo, 43, 45, makanto para sa mga natay, aron, mapasay nito sa mga masala. Kung suon mga buong ikang pangakit na ito, alam sa mga patay. Ang anak sa impyerno, dili na ikaampo. O, yan ang suon, kamaturan ni. Ang mga mahamaan na impyerno na, dili na dito ikaampo. Kaya wala naman dito sila sa kaluwasan, kaya ihukman naman dito sila, at dito sila sa impyerno. Mauna ang tagalangit, wala na yung sala, dosa, dili na ikaampo. O, ito ano ng salangit, dito na, wala na ito maginalang ampo, kaya naahat naman sila sa langit. Tungkol sa ilang mga mayang buha, nagpasabot na doon na doon purgatorio, kiin ang mga kalag, na pagmayrag sala, ikaapo o mapasaylo pa. Sa 1 Corinto Kapitulo 3, versikulo 15, may tao mga mawas, apan mulatas unag kalayo, ato pa sa kalayo, sa purgatorio. Kalayo na ko rin purgatorio magsuon, no, inang ampuan ito mga magsuon, kasi nga, sa ato magsuon namin kaiwanan, madaghan to mga bayronon, ikaw mga buhi, inaurot tayo nagabang kanila, aron kapag hindo kaya ng mga silo, natuwa pa ang taon sila sa purgatorio, nagantos sa kalayo, ay kalayo marin ang purgatorio, mga nagsuon, dili na ilalim, kung ang iyong purgatorio, para naura dito ng impyerno, ay kalayo man. Kung dumay ka naman sa lahat na ikamatay, linisan, o otliyon sa kalayo na pag-antos, dito sa purgatorio. Kaya sa Isaiah Kapitulo 4, versikulo 4, sa King James Version, sa Hindo, pinisa, Espiritu o Espiritu sa kalayo, Spirit sa buni, pagsunog sa Espiritu sa kalayo, aron magpapas ang mga sala sa binyal. Mga nakahintang dito sa purgatorio magsuon. Ang salapi, kamisa, ini bayad sa misa. Ito, ang salapi, kamisa, dili bayad sa misa. Kaya dili man kabayan ang misa. Kung dili bayad ka na sa servisyo o kahagong sa pare. Sakta na ito, adagan man kumanso na pakisapin na ng pariah. Magkamahal, di naman dawaton o matag ka days, kamisa. Mahaming soon, dili ka na bayad ang pamisa, dili kabayaran ni nagsuon ang misa, kung dili servisyo ka na sa atong mga patarian, ay aron kung mailang mga duhian, maon ni nagsuon. Nga, diha sa 2 Corinto Kapitulo 11, versikulo 8, sa King James Version, Bible, si San Pablo, gawat og suhol sa pag-alagan, kay nagwali, may manginabuhi, man ilagi sa mayong salita. Nabasa na ito na sa 1 Corinto 9:14. Mga nagsuon na dunay mga butang na ang natong sabton, mga termino na itong sabton ang tungod sa mga duhat sa atong mga kaparian din ilangan ang sangyaw sa mayong balita o kung saan man nila pagkabuhi o buwa ko'y mapian din ang pala mga nga pinangan ang itong sabton ang ilang kahitsa isip magwawali mga pari buwa na sila isulto na ay honorario di mahinaw nga buwa sila pangabuhian
Oo. Kay sa una malang pagbahukay sa mga buhaton pinagi sa ilang mga pag-antos, mga sakripisyo. Mana itong sakto na isuon. O adinhiraman ko ito panahong topic. Inatong sa atong masabtan kung unsa ning purgatorio, unsa ning impyerno, unsa ning silot sa kamatayon, unsa ning silot na temporal. Ang silot na temporal, mao ito makaagi ka sa purgatorio. Ano dito, iwason sa bayad ang atong mga sala na wa pa mabayri, wa pa abot sa kupa sa paghindok sa atong mga mayungbuhat na ibayad sa atong mga sala. Mao na nga ang pinaka-nilmig magsuon kanang hukman ka nga ato nga sa impierno o sa kinahanglan pa magsayo na unsa ay kapalit kung kita may ato sa impierno kay atong kalag wa na patay na. Ugin na kukutob o lagat kayong salamat. Salamat Blood Boy sa inyong pagpasabot sa purgatorio. Unsa na? Unsa na mga likuran ko yan katulikod na rin sa likod sa matod na iglesia. Unsa inyong giingon? Patana na mo mga Katoliko, hisgot ang purgatorio, na wala kay purgatorio. Langit lang o impierno. Garon. Unsa na? Nadungog ba ninyo? Unsa to? Mateo 5:26 bilang buon ka dito kantos kabayran mo sa higit ang imong multa. Ha? Ang imong sala nga nahimo nga dili angay ikalangit, dili angay ika-impierno, aduna di ay bilangguan alang niini. O diya sa Isaiah 4:4, pagalinisan ko sila, pinaagi sa espiritu sa kalayo o espiritu sa siga. So, kung ato di ay kining sabton, ang purgatorio, ani dinhi nimo higpiton ang imong kaugalingon, ani dinhi mahibawan kung angayan ka ba sa impierno, angayan ka ba sa langit, kung kana mahigpit ang imong pagbayad. Wala kini mabasa sa Biblia kay ang purgatorio, kaya ang gusto nga sa mga pastor kay litra por litra man. Ha? Litra por litra ang inyong gipangita nga purgatorio. Aban ang atong Biblia isaya man. O ang purgatorio, usaman kini ka, usaman kini ka, pinulungan nga Spanish. So ato mo magtanaw sa Biblia nga Spanish, makita ninyo ang pulong litra por litra purgatorio. O dini sa atong Biblia, atong masabtan sa duha ka teksto, ang purgatorio usa ka lugar nga linisanan o bilangguanan na diin asa ka magbayad sa imong multa. Okay? Nasabtan ba? Sige, ako na lang kayo matubago, nasabtan. Kaya nakasabot na mapupudaan. Okay. So, nagdaga ng atong oras, mapadayon ka. Ang sunod na speaker, magpahinumdum kini sa matuod nga iglesia. Kini pag-aataton ni Brad Eric Cotilla. Okay, so mayong gusto sa tanan. So, padawi katong ilang ipangisutan kagaliha, purgatorio, indulhensya, aluwasan. Padawi tanan ni katong mga ipangisutan, mga importante man kayo to. Pero dapat katong una-una nga kanang dunay kanang pinaka-basic na dapat maibawan sa tanan, na dapat natong pakatunan.
kaning labi na ni kaning atong ang prinsipyo. Tungod kay dunay kanatawo na katagitawag og prinsipyo. Na kaning prinsipyo nga atong gihawiran susama sa prinsipyo among daghang silingan nga naa sa laing pundok padung pa nila dinhi man minataw brad mao po niya mo ang pagkamatian, which is mao po nay argumento po sa itong mga igsunan bisan Katoliko nga bisan wa kayo katugkad sa pag-unon ang Katoliko, pero ang argumento mas nasulungon na sila o bisitaan na og mga kaigsunan na itong dili Katoliko. Kung mupalipan sila, may nanayod nga brad din niya minatao na dinhi po niya magpakamatay ng mga pundok o mga religiyon. So muna kung isgutan gamay, balik man siya nga tima, no? Pero nakaibaw kung adaghan kayong wak pangalumot. Napasin pa niya daklit nga nalabay kanyang napita, pasin pa niya madunggan mo kaniya ko ang mga pamahaya karon. By the way, kaning issue kabahin kaning true church o tinuod nga sibahan, usaw tani sa dapat masabtan sa tao. Manong gikinahanglan nga magsangyaw pamangkig merkado brad? Manong gikinahanglan ka magmusangyaw pamutay ngani nga tagsara may maminaw? So, kasagaran maminaw kanila yung mga nag-drive na wakay pasahero, no? Naghabal-habal drive yan na wakay pasahero, nagwato-wato pasahero, o kaning mga naninda din ang ba, o mga kasalabaw din kasi dara mga dungo. No, pero importante ni mahibawan na to. By the way, unsa ka importante nga doon na sa relihiyon? Unsa ka importante man dad? Importante ba diyan ang relihiyon alang sa kaluwasan? Doon na ba implikasyon ni ini alang sa gitawang natong kaluwasan? Kaya in point sa itong pagkinabuhi ng kalibutan na kaluwasan man, sama pisunan ng kaniya. Pero doon na ba kalabutan ang relihiyon? Doon na ba kalabutan ang pundok sa pagtuo kabahin kung mag-isgot na kaluwasan? Ang tumpag naggrabe kadako o kalabutan. Sumuna sa mga nadi ha, maminaw lang po kami sa daklitra sa mga nagwatuwat at mong pasahero, no? Sumuna atong isgutan. Kinadaghanan na karon og relihiyon. O, ang uban may dili man relihiyon brad, denomination. Kinadaghanan na. Og matod pa sa narehistro sa SEC or Security and Exchange Commission, tunanay almost 50,000 ka religion ang denomination nga na-record dito. Unya tanan pagyod kani mo 50,000 tanan sila ni-claim nga sila gyud ang tinuod nga simbahan nga gituod ni Kristo. Unya brad ngano man mga Katoliko na naman niabot man sa kadog sa iyaw brad. Tungod kay daghan kayong mga dili Katoliko, na dili pud paminaw kung dunay conversation. Mo na nga sa mga dili Katoliko nga nadin ni karon, sulita lang kunin no. Paminaw lang pud kaniyon. Usa ka mo larga, no? O sa mga Katoliko po na nang dili po katuon og simbahan kung dili seminar, sulita po. Kaya basin mo niya, doon tayo makatunan gamay, no? So, kung sa importante itong sa hisbutan, kung sa importante na doon tayo pundo, tungkol kay atong Ginoong Kristo, sa dihang nagpakatao siya, nagtukod siya usang iglesia. Kung sa iglesia ba, simbahan. Kung sa simbahan, may isutan ba, grupo sa katawhan. Kung kaning grupo sa katawhan nga iyang gibilin din sa kalibutan, nga iyang gipadumala sa mga apostoles, dako kay kalabutan alang sa ato ang tiunay nga kaluwasan. Kung matod pa diyan sa Kolosas Kapitulo 1, versikulo 18, si Kristo mo'y ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. O pasabot, siya mo'y ulo sa maong iglesia o katawhan. Siya mo'y ulo ug ang katawhan nga iyang gibilin pinagi sa mga apostoles, pinagi ang simbahan nga iyang gibilin, itawag niya og iyang lawas. Unya sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 23, ingon nga ang bana mo'y ulo sa kasawa, si Kristo sa mo'y ulo sa iglesia, o si Kristo mismo ang manluluwa sa iglesia, mamawa niyang lawas. Muna, sa mga nangutan na kung importante ba ang reliyon, importante ba ang simbahan? Yes, tungod kay si Kristo, diya sa iyang pagtukod sa nagpinugtong niyang iglesia, diya rin kisaaran o kaluwasan. So muna, ingana ka importante na dapat magpasakop sa sayahang iglesia, sayang simbahan. Ug ngani si Kristo nagdapit man sa tanan na mahiusa diha sa maong lawas. Diya sa iyang pulong sa Kolosas Kapitulo 3, versikulo 15, siya na ganayon, pasakop ka mo sa akong iglesia. So siya naghangyo, dili si Pablo may naghangyo, kundi pulong sa Diyos ng gisulat sa Pablo, naghangyo sa matapusakan na ito, kamahitakot kung data, so saan lamang kalawas, so saan lamang kay iglesia, na mong iglesia niyang itukod, na mao ang simbahang Katoliko.
Matulog sa kadungog nga dili Katoliko. May putput na brad. No? May putput pa na brad. Gusto mo pa'y kamaturan mo Katoliko. So muna naming kamot ang Catholic Faith Defender din sa tuwang lungsod sa pagpasabot. Ano man, kay bisan pa sa atong kabisi karon, mga matay ra gyapon ta. Unya tanan ra pag ganahan nga maluwas. Amen. Tanan ta ganahan nga maluwas. Wa jud ganahan ta impierno. Wa ganahan ta impierno. Tanan ganahan mga maluwas. Pero ang pangutana, ikaw pa sa mga kagulingon karon, naghimo ka sa mga butang nga ikaluwas o naghimo ka sa mga butang nga ika-impierno. Mao na lang bisan pa nagtuo ko nga ang gahom sa Dios naguban ka namo karon, naguban kanunay ka nato sa atong mga lakaw. Mao na nga unta every time dili ko motuo nga kakita ni nga nakapaminaw ani kundi posible nga gihunghungan ka niya sa Dios nga maminaw ka kay basin pa niya malandagan ka dili mo kamaturan. So karon para pagpiho sa pangutana kung ang Katoliko ba gyud ang tinuod nga simbahan dito ko dito niya ningon ko niya yes so ato nang i-prove nga ang Katoliko gyud. Kaya ito naman gihisgutan nga ang simbahan o ang simbahan nga yang gibilin sa mga apostoles dakop kalabutan alang sa katong kaluwasan tungod kay kinahanglan day ang pagpasakop dinhi wala katong hisgutan gyud kung tinuod man ni ng simbahan Katoliko mao gyud ang buktong simbahan nga gitukod sa Panginoong Kristo. Okay, so magsugod na ta. So intro pa man to. So magsugod na ta. So sa pagpakatao sa itong Ginoong Jesucristo, ano, sa wapas siya matao ni ay gitagna na ni Propeta Daniel na ang Diyos magpakatao. Mingon siya sa iyang panagna diya sa Daniel Kapitulo 2, Versikulo 44, siya na ganayon, sa panahon ni Maria, ang Diyos magtukod ug usa ka gingharian. Sumunod pagpisigan ni Propeta Daniel. Ug nakatumanan niya na mo si Kristo. Diha sa Mateo 16:18. Mingon si Kristo. Ibihag sa ito sila kapostoles, mingon siya na sa Pedro. Ikaw si Pedro, di ba ko ni bato pagkatukuron ko akong iglesia. Ug bisan hanggang haan sa hadis o kamatayon, dili kayo makabuntog ni ini. Kung sa ko ikaw si Pedro, di ba ko ni bato pagkatukuron ko ang akong iglesia. Ug bisan hanggang haan sa hadis o kamatayon, di kayo makabuntog ni ini. So ato lang iklaro sa mga teksto na nagtukod yun sa iglesia. Unya dyan sa pagtukod ng iglesia, huwag maninganli. Una nga ito atong mga kaigsunan ng mga iglesia ni Kristo, may ang konsad, no? Na sila kuno ni, ano man? Kaya iglesia man ni Kristo, ang iyang gitukod. Kasi huwag hinganli, no? Mumuna nga itong ano ang himay-himayon para mas masapta na ito. Kaya iglesia ni Kristo, gitukod ng Junang Felix Manalo, 1940, dito sa Manila. Kaya kanas Felix Manalo, nagtukod na ng iglesia ni Kristo, Katoliko man po ng dako sa una, no? Katoliko man po ng dako. Limalhin, nagtukulog iyang ang pundo, nakaroon na na pag-membro. No? Nagkakaroon na nalibukan. Mo nang amon ikinimo, para wala na tayo Katoliko pa, na mailan sa daghan kayo nagsurusuroy nga mga pundo karon na may patuo nga sila kita sinukod ni Kristo. So padayon ka may son, unsay ka matuhuran na Katoliko? Sa pag-ingon ni Kristo sa pagtukod niya sa iglesia, dito na may tabo sa Jerusalem. Ang pagtukod niya sa iglesia dito may tabo sa Jerusalem, pero tungkol kay wali dawatas mga Hudiyo, ug gani ang kadagpuan sa kapalian sa mga Hudiyo, mao pa yan kamot na pakyon siya, ug mo pinipalansang niya dito sa cross. Mao nang ayang gipakwi ang iyang pulong na gusto niya unta dito bulaglanan ang iyang dibahan sa Jerusalem, pero tungkol kay wali dawatas sa mga Hudiyo, iyang gipakwi kini. Ang iyang pulong din sa Mateo 21:43, mingon siya, ang paghari sa Diyos kaya unta kaninyo, apan kuhaon kung kigikan kaninyo, ug ibalhin nga to sila nasod, di na to kini magapamunga, hukungan niya. So gusto sa Diyos, nga gusto ta niya nga iyang simbahan dito mo, lagkog yun sa Jerusalem. Pero wa man idawata sa mga Hudyo, mga gusto niya ipabalhin og nasod. Pero sa nasura, di atong pangutanos Kristo. No? Sa Puhat 23:11, no, sa Puhat 23:11, samtang si San Pablo diha gawas ang balay dito sa Jerusalem, nigalit og tunga si Kristo siyang tupan ningon. Pablo, ingon lagi sang niya og ipamatud ano ako dinhi sa Jerusalem, isang niya og pamatud ay usab ako dito sa Roma. Sugod pasabot iyang gisugo sa San Pablo na ang iyang pagtulunan, na ang iyang simbahan, nga iyang gitukod dito, nga iyang gi-establish dito sa Jerusalem. Gusto niya nga isang niya usap ni Pablo dito sa Roma.
Pangutana, di sa nung pa San Pablo sa suko sa itong Ginoong Kristo atong pangutano San Pablo. Di kita mangutana ni bisan kinsa no. So sa San Pablo, matod pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa Roma kapitulo 1 bersikulo 8. Naganayon, nagpasalamat ako sa Dios pinagi kang Hesus Kristo tungod kaninyong taga-Roma kaya ang inyong pagtuo namantala sa tibuok kalibutan. Support pasabot, ipasapot diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa Roma nga may sanong gani ay siya sa sugo sa Panginoong Kristo ug nagani nagpasalamat siya sa Dios kay ang maong grupo sa katawan na ang maong iglesia na maong pulo nga yagisan niya sa Roma namantala dalagana bisan sa tibuok kalibutan. Unya mo na mga igsoon ni Kristo, Brad, huwag gyapon nagisgutan Katoliko. Kaya ang Katoliko na ba, Brad, ang nagdaan sa Kristiyanismo ng Pilipinas, nga mo ang Katoliko, gikan na ba Espanya, Brad? Nga mo ingon mo nga gikan mo sa Roma, gikan na mo sa Espanya, ganawan? Ang nagdaan sa Kristiyanismo ng Pilipinas, Brad, si Magellan na ba? Oh, mga Katoliko, paminaw, no? Gikan iglesia ni Magellan na rin mo. No? So, atong kubago ni. No? Yun sa man, kung sa may dugtong na itong mga Katoliko dito sa Roma, nga nagdaan sa Kristiyanismo ng Pilipinas, ang mga Spaniards man. So, atong pangutano sa San Pablo, no? Sa sulat ni San Pablo na ito sa Roma kapitulo 15, versikulo 24, Marcos 28 na kanayon. Nagkahuman ko niya kung gibuhaton, nagkahuman ko na pagpahaton ng mga halad ngadto sa mga simbahan. Muhapit ko niya ako niya kaninyo sa kapagpaingon ngadto sa Espanya. Kung pasabot, kung nagay ruta sa San Pablo from Rome to Spain. Yang good news, pigod out history sa mga apostoles. Usa sa nakaabot dito sa Espanya, mao si St. James o si Santiago. Siya mo nakaabot dito sa Espanya, nakakonverter o daghang pagano ng mga Spaniards into Christianismo, into Katolisismo. Unya, namisyonan tayo sa Pilipinas, 1521, ilang Magellan o sa mga misyonaryong mapare, mauna nagdiha, nagsugod ang Kristiyanismo sa Pilipinas 1521 sa diyang namisyonanta sa mga converted ng mga Spaniards na mga na-convert ni Santiago sa diyang pag-abot niya dito sa Espanya. So muna para pagpihog yun, kaya kumakain, huwag may laing, naniabot din eh. So ka na mga nagalain-laing reliyon na naabot sa Pilipinas, huwag tao na sila manyuksot, huwag tao na sila manungha, kung huwag magputlo-putlo dyan sa kitawag na itong Biblia. So Katoliko naman kayo ta. Pero anong kung nabay daghang nagdagsang part? Anong kinadaghanan mga karon o reliyon? Siyempre, iprophesy sa Hesus Kristo ni atong kaupan pa niya yung mga apostoles. Iya na lang kitag na mahitabo ganing panahon na karon. Kaya diha sa kanang nagikuban pa siya sa mga apostoles, wa pa man nilaing relihiyon o grupo sa tawhan. At iya pa mga grupo. Iya pa mga grupo sa apostoles. Pero ang grupo sa 4-5 siya naganayon. Sa ihanto sa mga apostoles, nagpahimangno siya nga naganayon. Pagpantay ka mo, ugayaw ka mo palimbong kay sa akong ngalan, daghan ang magdala o mayon akong Mesiyas, o daghan ang malimbungan. So napahimang mo siyang daan. Bisan pawapot yung panahon na kinagagana, naglaing reliyon, pero niadtong panahon, nakaupan pa niya mga apostoles, nagpahimang mo siya daan. Napagpantay ka mo, kay maabot ang panahon, nagdaghang magdala sa akong ngalan, o mayon ako ang Mesiyas, o daghan ang malimbungan. Kung may padayon siya sa iyang pulong at Mateo 24 na siya, kay daghang manungha ang mga mini ang mga propeta, mini ang mga Mesiyas, maghimo sila milagro o makatingahan para pagpasalaag sa mga pinili sa Diyos. So muna mga igsoon pa ni Kristo, ato lang iklaro mo naman, nakikinangalan pa man mo sang iyo ng merkado. Sama sa ngingon, para makaibaw ka, kay basin ikaw na naminaw niya karon, basin magtagsa na pagkamusulong simbahan. So mga igsoon pa ni Kristo, iklaro sa Diyos, na doon ay usan lamang kasimbahan na dito ni Kristo, o mo lamang kini, at limok na simbahan. Aron pagpiho sa daghang kautan na Brad, namutpot lang na. Bisan ang kasaysayan sa kalibutan mga igsoon ni Kristo, nagpiho sa maong mga kalibog na posible hasta ka naglibog po. Diya sa Grolier Encyclopedia Volume 5, page 106, gitawag ng mga standard difference. So, no, diya sa Grolier Encyclopedia, nagkala yun, ang maong
standard difference diha sa volume 5 page 106 na ngayon. Iglesia Katolika ang kinasibuk ang termino nga gigamit pagpasabot sa kapulungan nga gitukod ito ipadadaan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Wa kinakapulungan sa mga totoo nga nahimo sa upo sa bispo sa Roma. Mao gitawag sa kini Roman Catholic Church. Unya, napailangin sa International Encyclopedia, volume 15, page 520 na kalayon. Iglesia Katolika, tunay duha ka kinaiya, tawhanon o Diyos nun sa makang Kristo at iyan mo totoo. So muna ako magkiklaro ka ganiha, bisan daya kasaysayas kalibutan, nagputlo, nagpiho sa daghang mga kalibog, kung sa kadaghan sa reliyon karon kinsa ang tinuod sa tinuod ni Kristo. Itanan man ni no? Unya, sama sa ingon, tanan taganahan nga maluwas. Mabitaw man ning kamo ta. Mabitaw na nga kay Katoliko pod nga bisag naa ta sa simbahan ng Ginoo ni Kristo, apan tungod kay wa makahibawos ka maturan nga kanila din ang bugtong simbahan. Ngayang gitukod mao na nga namalhin og lain pundo. Ano man gidad-an man og giilok-ilokan mga Biblia sa mga kaigsunan nga mga dili Katoliko. Una pangutanon na gidi man katubag. Mao na nga madani sige bisita kay bisita hangtod moabot sa punto nga adto naging musimba sa lain sikta adto no pero daghan kayo pinuod na. So muna mga isuro ng Kristo giklaro na to tungod kay bisan pang maghisgot at kinadaghanan doktrina sa Katoliko diri kung wata kay bawo nga ang Katoliko di ay mao lamang ang bugtong iglesia nga gisaaran sa Dios na pagaluwason sa wahing mga adlaw. Murag useless paminaw, ako ba nila, hindi na maminaw. Ha? Balik-balik pa ron. Pero kung makahibaw ta, ang iglesia na dito, kung di Kristo, dakok kay kalimbigitan sa kitawag natong kaluwasan, ikinahanglan Diyos na mo stand firm juga, na kinahanglan Diyos na magpasakop juga, na kinahanglan Diyos na maninuod ka. Kung ikaw Katoliko, kinahanglan maninuod ka sa mga pagkatoliko. Hindi kayo bansing-bansing ka po ka. Ano man, silig garantiya po na ikaw Katoliko, membro ka Katoliko, luwas na ka, silig po ng garantiya. Isang dito maluwas. Katong Katoliko, managbuhat sa kabubutong sa Diyos, hangtod sa katapusan niyang gininawa. Mauna, mamaligamo ta. Kay galuwasan sa mga gisutang brother dili man sama sa ako makaigsunan ng purnaken, nga motor ako paluwas na, dili nga na. Sikit ang agianan padung sa langit matud pa sa itong Ginong Jesucristo kung ipamatud-an na dili nga na kasayon ang kaluwasan. So muna mga isong ni Kristo, kung natin mga pangutana, sa mana diya, no? Open dito sa pangutana diri. Ganahan din may gaya ng pangutana. Unya, o dili pa lang ni merkado, merkado, unahin mo pa rin sibahan pag dire. Kung di mo mangutana, kami ang tayo mangutana. Pero di man pwede, no? Kay public man siya. So muna akong giawang ka ng nariya, pwede na o mauwa mong mangutana, pwede lang isuwat ninyo. Isuwat, mahuwa mong pulpin niya, no? Sa tindahan, mahuwa mong pulpin, mangutana. No, at least, matupag na mga pangutana, dali pa mo makauli sa inyo, ha? No, samtang mo pa may pasahero. Okay? So dalang salamat kung may buntag. Ibalik mo na sa MC para sa open forum. Okay, mga kayo salamat, Brad. Tinaw kayo nga pagpasabot. No, so, I hope na daghan na ang nakasabot. Ha? Charo, wapang kita kasabot, nakadaray na mo, diri. Magtuna, man din ang matood na iglesia, di mo din ang mawa. Kaya mo na pinaka-importante. Ha? Kaya kami, isayangan ni nganong inyong gitaligdan, mga Katoliko. Nga nang inyong gitaligdan ang balaan simbahan na mao ang lawas ni Kristo o ning dulong ni Ipon Manubya sa lawas lang o tawo. Ha? Ang sabi ay, kanang tawhana di ay nga inyong gidulngan, kana di ay sila makaluwas na di ay na ninyo. O sige, kamo po, ninyo po na base na luwas na mo sa kasakong bugas o 5 bakasakong bugas. Okay. No, so, aliyan na tayo karoon sa oras open forum. Ha? So, mga taigsunan ko rin ni Kristo, katong doon pa si gamay kalipot, kung katong gusto na may masmasan, gusto nga matinawan pa yun, kay murag, gaduha-duha pa yun, pwede mo mo doon dire, aron sa pangutana, no? Kay amo ka ng tubagon.
Kung galing mauwa ka mo doon, pwede na ginyong isulat o eternal. Okay? So, adinay unang pangutana. Mr. Speaker, sa matuod nga iglesia, kay miingon ka man nga wala dawata sa mga Hudiyo ang maungkano ni Kristo. Unsa man pod ang hinungdan nga wala man kinidawata sa mga Hudiyo nga unta sa atong nahibaluan kaliwat man unta si Kristo o Hudiyo. Mr. Speaker, paghihog kong tubag. Brad Eric Cotilla. Bagay dengan salamat po. Unin natin bukukan na sa murag isa na kapit. Isulat, isulat. O pingano ko ng wata-wata sa mga Hudiyo ang pagtulunan ni Kristo. Siyempre, ang pagtulunan ni Kristo, ang mga Hudiyo magwatong subayon ang pagtulunan sa mga Hudiyo, kung unsay mga kanang ginahimo nilang pagtulunan, pauban nilang Moises kanyato, yagusahan, bisan gali sa ilahang ilang ipapahulay nila, una na yung mga daghang pagkatuso. Manitabo, mabitaw, na tungod sa gugma sa Diyos, kanatong mga tao, muna nga iyang ipadala ang iyang butong anak para luwasong tatanan. Kaya grabing pagpakasahan na niyadto. Bisan pagdaghang pinadala ang Diyos, na iyang mga pulong, isuwat na, ipahayag ni Moises ang iyang mga pulong, pero sa kanunay, naghimo ang mga tao gihapon. Dili maayo, ang iyang pinalang ng katauhan, ang iyang pinalang ng katauhan ng mga Hudiyo, naghimo ang mga daghang mga komunidad. So muna, napadabot ni Kristo, gipang supak ba niya ang mga pagtulunan na gihimo sa mga Hudiyo. Kaya ipagsidakan sa mga Hudiyo, ang balaod naman lang. No? Pero ang relasyon, murag wala na kayo nila maatiman. So muna, ipadala sa Diyos ang bugtong anak ng mga Kristo, unya iyang ipangbadlong ang atong mga kaigsunan mga Hudiyo. So mga kaigsunan magyapon nato sila. Ipangbadlong, unya iyang ipatunhay ang tinuod nga bulok. Ang tinuod nga bulok sa tuyo sa Diyos din sa kalibutan. So muna, nag-establish ang church, nag-establish ang simbahan, na mao ni ang Katoliko nga simbahan, na mao iyang isugo sa pagtuman o pagpadayon sa misyon, sa pagtudlo, pagtumala o pagwalaan sa katauhan sa tibuok kalibutan. Yes? Okay, salamat kayo Brad sa inyong pagpatinaw. So, klaro tayo, no? So, ang mga Hudiyo sa ato pong naituan, masinupakon, no? No. Bisan ako, musupak mo sa akong gusto. Oh, ano bang mamugot mo ko ninyo? Ay na, Brad, di ba? So, hindi na kapag ko ng tao may gusto na to. Kay, nakaibaw nga sa unahan. Doon ay kanahan, di ba? Ilan na na. Pero wala sa ingon na si Kristo nagdumili na Diyos sa mga Hudiyo. Nahigod maghapon siya kay si Kristo gugmaman. Way pili. Okay. Sunod na pangutana. Unsang may kahulugan sa purgatorio? Palihog o tubag? Mr. Speaker, Brad Roland Mingkito. Unsa may kahulugan sa purgatorio? Ang mga igsoon, ang akong itubag, dili akong kagulingon, kung dili, ari lang to sa dictionary lang akong patubagon. Sa Latin ang purgatorio, sa pinatila mo ang purgatorio, sa English, purgatory. An intermediate state or condition in the afterlife where, according to Roman Catholic doctrine, the soul of the faithful departed suffers for time in order to be purified for entrance into heaven. Hinloan di ay ang purgatorio, hinloan. A place of punishment. Punishment, temporary punishment. Punishment. A state of misery. Temporary of to cleanse or pray
So, next prayer of yun. No, ang temporary misery o ang misery ay strengthen the stress of this person. Sabi ka na pilit na nandiri sa ako ang balis siguro ng temporary misery at temporary punishment. Nandiri ka sa ari ka sa kuan ari ka sa Biblia. Ang purgatorio, uniform ng purgatorio, doon ay kasama nini diya sa Hebreo 1 versikulo 3 na ingon. Tapos niya hugati ang mga tao sa ilang kasalanan, nilingkod siya sa Diyos dito sa angay. So, doon na sa Biblia na ang purgatorio, hugasan na sa Isaiah 2, kadiha mahugasan na sa Ginoo ang kahugaw sa Jerusalem o mahilo ang mansa sa dugog na naula hindi sinagi sa pagsilo. Isaiah 4 versikulo 4 mao na ang kahulugan ay sa purgatorio lisin-milisan ang hugasanan o mayong buntag kanilang tanan. Okay, salamat kayo, Brad. Oh, doon na yun ay lugar linisanan. Mga nang gitawagot, purgatorio. Sumotay, kasabot sa purgatorio. Lain pangutana. Mabasa ba sa Biblia ang kulong purgatorio? Dahil palihog po ang subat. Okay, so mo may argumento sa itong mga kaisunan ng mga dili kapaliko. Brad, mabasa ka ang purgatorio o word na purgatorio sa Biblia. Kay usap ta ang mga awsa sa kanang pagkada na po namutan na Brad. Huwag man din mabasa ang purgatorio sa Biblia. Nabasa naman ang inyong Biblia. Gikan sa Genesis nato sa Dayang, huwag din mabasa ang purgatorio. Dahil diri sa gitawag nato og Las Sagrada Biblia, diri sa 1 Pedro Kapitulo 3 versikulo 19 na ganayon. A los tales peligro mucho tiempo el Espíritu de Cristo por boca de Noé, cuidó la propagación del arca, el Padre se enciende por espíritus las almas y por cárcel el purgatorio. So mabasa ni ay, mabasa ni ang word na purgatorio, na tungkol kay Spanish man siya, ayaw pasaha. Ang word na purgatorio, dili man siya Bisaya na word, muna ayaw pasaha sa Bisaya na Biblia, ni ayaw pasaha sa Tagalog na Biblia, ni ayaw pasaha sa English na Biblia. Muna kaangin na ito mabasa din itawag na ito o Las Sagrada Biblia o sa Spanish na Bible. O dagang salamat o may munta. Oh, diba? Oh, ngayon mo, wala yung purgatorio. Oh, mauto, lugar, linisanan. O ang pulong purgatorio, punish. Sunod na pangutana, murag naglangkot kiniubo sa 2, 3, 4, 5. Kantasan ni, murag daw sa mong siguro ni mong sumagran. Pangutana, Imong pa nga si Santa Maria nagpakita. Ikaduhang pangutana, di man siya nagpakita. Ikatulo, kinsa man ang tiyang kikitaan. Ikaupat, kanus aman siya nagpakita. O kapila man si Santa Maria nagpakita. Okay. Sa akong matubag anay nagpakita ni sa akong damgo. Wala ko kinumdum. Ako ni ipatubag ni Fran Edgar Logan. Okay, mayong punto, kamutunan. Sa kapunta na pagkirhana kami. Tinuod ka si Maria nagpakita, diin man siya nagpakita, kinsa man ang iyang kapitaan, kanus naman siya nagpakita, kapila man si Santa Maria nagpakita.
Na, ito na kanang ay lubakon o gandas mag-eksunan. So, ikinahanglan ni siya mag-eksunan o dokumento kay isod po kayo o magsulti na din eh. Kunyari, kapag yung kita, ang pagitaan. Ato, basahon na ito ni libro nga nakuluhan o di natin ang report sa mga ito namatod pa rin. The following is a list of the people-known Marian apparition sites throughout the world. So, ni Andiri nakasulat ang mga lugar, mga ngalan, o kalusa na tapita ang mga Virgin Maria. Ang unang na-record diri sa libro, yatong 1531. 1531, ipakita ang itong mga Virgin dito sa Guadalupe, sa Mexico. Isa mangyayang ipakitaan, si Juan Diego. So, tuwing 1531, lugar, Guadalupe, Mexico, ang iyang ipakitaan si Juan Diego. Dagan tayo ni 59. Ha? Si 59 ka mga aparisyon sa mga nabirindere, pero ako lang basahon ang mga nung kanang mga naila na to diri ng mga pagdibusyon ako pananglitan nato 1858. Taas kayo ni ato basahon kay 59 ka po. 59 ang kapitan. Kunya sa datong 1858 nagpakita siya ng Bernadette Sobiros sa Lourdes, sa France. Kunya sa 1917 nagpakita dito sa Fatima sa Portugal. Sa tulong ng mga bata ni Lucia, Francisco, and Jacinta. Ang nanon lang ito ang atong isgutan ha. 1937, Pulan ni Sister Faustina. Kung daghan pa kayo ni 1985 sa Lahok, Korea ni Julia Kim. So, di na ito hukton o pasa mga kaigsunan. Kay mahuktan ka o oras. So karon, focus ka din ato fokusan kini buwan sa Oktubre. Kini buwan sa Oktubre, ang mga Birhen nagsunod-sunod ang iyang pagpakita diha sa tulong ng mga bata na ni Santa Lucia. Unsa man buwangan o tuig nagpakita ang panahon ni Birhen sa mga bata. Niatong 1970, Mayo 13, nagpakita ang mahal na Birhen sa mga bata. Yan no, Mayo 13, 1970. Unya, nibalik siya pagpakita yan tong June 13, 1970. Maura niya pong tuwiga o maura niya pong kananay maura pong tuwiga. So June 17. Pagka July 13, may pakita na usap siya pagka July 13. O lain po diyan pagpakita August sa August o sa September 13 o hantod karong buwan na Oktubre 13 siya nagpakita. So mga na mga eksulan, ang mga kapiling na nagpakita sa tulong ng mga bata
diha sa tuig 1970 o katapusan niya ang pagpakita sa mga bata niyan kung October 13 o kung doon na kumagali na hitabo ang pagpakita wala na tayo record niya na. So, niyan kung August 1917 sa Bilanhos doon sa Cubata area ang babae nagpakita kausap sa mga bata. Gikidnap sa lungal ng mga opisyal ang mga bata o gipugnan sila sulod sa pipilat ng mga adlaw. Anong mapugnan sila sa pag-adto sa Cubata area. So, gikidnap na itong mga bata. Kaya yun, nangutangan ng Sab si Lucia sa unsay imong gusto. Kaya pakita ng mga birhen. Ang babae niyon, gusto ko na magpadayon ka sa pag-adi sa Cubata area sa ikat-13 o magpadayon sa Katrosaryo na adlaw. Isaan niya si Lucia na oo sa katapusan ng bulan sa Oktubre. Maghimo akong usak ka milagro aron ang tanan mo tuo sa akong pagpakita. Kaya dagang madudi mo tuo sa ihang mga gipanunti. Mawanihin aron sa panalangin sa mga tao mawaspa ang Lady of the Rosary of Our Lady of the Sorrows mabot. Ang babae niyon pag-ampo, pagtayo o paghimo o mga sakripisyo alang sa mga makakasala. Kaya daghang mga kalag ang niakto sa impyerno tungod sa walay usa na nag-ampo o nagsakripisyo alang kanila. So, okay ang mensahe sa mga gabi. So, niaktong September 13, 1970, nagpakita ang babae si Lucia tingon sa iyang batasan ng utana kung sa may imong gusto ka nako matutan ni Lucia. Ang babae ni Tubat pasakti ang mga tao na magpadayon sa Katrosaryo matag adlaw aron makuha ang katapusan sa gubat. Ihangyo siya Lucia sa paghimo o pinaglo. Ang babae ni Tubat, oo, sa Oktubre ako mahimo og milagro aron ang tanan ito. So mga kaisunan, kini pagpakita sa tumahan na birhen, dili basta-basta kakuhan. Dili basta-basta kakuhan. Kung wala yung mga scientific evidence. O nga karon mo tuwag mo ang mga tao na labi na ang mga ideas o magkatagtuan sa sipahan, ang ihimo sa Santa Maria kungay ipakita ng milagro. Ganus ang ito po. Niadtong October 13, 1970, usa ka grabing bagyo ang migsupuso sa Europa. Ang yuta, namumot o lapot. Usa ka palun sa mga tao na gibadabana na kami sa 15,000 ang nagutaw sa lugar sa pagpakita. Dito ba? Pila ka tao ang dito na gusto magtanaw kung sa kakinaw ang milagro si Kintamil tanan. Uliya, dito mga ang babae o pisip tubag sa langgang panguntanan ni Lucia. Kung sa may imong gusto ang tubag mo, gusto ko na-exorte kanimo na ginahanglan ang magtukod na kapilya din sa akong kalungganan. Patuloy na mo nagtukod sa kapilya na ako ang babae sa Rosario nagpadayon sila sa Rosario matag-adlaw. Ang gubat natapos kung ang mga sundalo o balik na sa ilang balay sa diba. So, sa pagbiya sa mahal na birhen, ibuthag niya ang iyang mga kabot o kita nini ang mga silaw sa kahayap ni Puito sa direksyon sa adlaw sa hinahinay ang adlaw minuspa
nagpakita iyon sa usa ka plaka nga disdiin ang tanan makatutok sa diretso. Nga walay kapalagan sa ilang mga mata. Ang mga silaw sa ilaing kulor nakahayag ng buko gikan sa adlaw sa kanang direksyon. Una, asul galang verde o matag kulor sa spektrum. So, hindi ba ito na direksyon? Ipakita sa ito ang sayaw-sayaw sa adlaw o gini kining mau milagro usa ka dako kaayo dapat palaigsonan o gani diha sa Tuan Shrine ila dalawang gisaunog ang kapistahan sa Oktubre 13 sa Santo Rosario diri sa ato sa Ilabanga. Kasumaran ka na kanang maong kapistahan, kasumaran ka na sa dakong milagro sa adlaw nagpakita sa mga nabirhen sa mga kadagkuan sa simbahan o sa mga GS na di mo tuo dinhi nakatuo sila mga higala. Kita, nanuong usap ni. So pero, ang tawag dili mo tuo sa mga apparition nakasalao wala. Kasi ito ba ninyo? Ang dili mo tuo sa mga apparition sa mga nabirhen nakasalao wala. Ha? Obligado ba ang mga Katoliko o dili Katoliko sa pagtuo sa apparition sa mga nabirhen dito sa Portugal? Ang tubag, obligado. Obligado ang mga Katoliko sa pagdawat pinagis pagtuo sa tanang general or public revelation. Sa doon, obligado ang mga Katoliko sa pagdawat pinagis sa pagtuo sa tanang general o public revelation. Apan dili sila makasala kung magdumili sila sa pagtuo sa gitawag o particular private revelation. O sa manang particular private revelation kanang matod kaso sa katao nga kanang usa ka tawo ngayon nga nagpakita nako ang mahal na birhen wala itawag o private revelation. Di sa takong tinawag kini sila nalahita po kung dili ka kumbinsido sa mga ebidensya sa usa ka particular apparition dawaston ka na nagtumili pagtuon ni kung inon ka nga napakita na ko ang mahal na birhen sa kong kampo. Napakita ang mahal na birhen sa kagabi. Dili ka obligado sa pagtuo. Dili ka obligado sa pagtuo o dili ka makasala. Maybe. Diba? Tungkol kay dili maayo alang kanimo nga mutuo ka sa usa ka hitabo nga giludahan nimo nga wala kayo mahitabo. So kinahanglan nga ikaw mismo kumbinsido sa imong kaugalingon na kanang iyang gisulti Pinoon. Igon anak mga kaigsunan, sama ni Santa Maria. Si Santa Maria dili siya matutuhon. Sa lihan hatagan sa desay so sa kanil ganapit pa ikaw kapsabat so sa kabatang lalaki maghari sa itong kalibutan wa siya diya mismo mutuon na yun. Dili siya matutuhon. Anghel ito na suti. Wala na yun ang mahal na birhen. Kung sa may imong ipakita ka na ito ang ebidensya na tinuot na rin kisuti. Ngayon ang anghel kanon, unong nakabulan ang isang ni Elizabeth. Tanawa, o kuwawa siya dito. O kung man, itlahog yun sa mga birhen o sa akin mo. Pagkapat niya dito sa iyang igado ni Elizabeth, huwag pa siya kapog, tingin ko na si Elizabeth, may kulpong sa kalipay ang bata, so sa matiyan, tungkol kaya nasa Panginoon, itong umakanag. Dito na prueba, kung i-lipo ni Santa Maria niyang patutuko sa pagpakita sa akin. Kung nakita mo, di ka basta-basta mutuwa lang ngayon. Kaya pa niya, yung kakitangan kung sa mga birhen, iyakot ang kapilya, yan yung bal.
Kaya kapakita ko ang mga kapirhin, hindi na sa dapo. Kunya, nagtutos na kami na pinanampal na. Apparition ko ito. Kaya nagtawag na sa private revelation. Private apparition. Kung sa kalat ito, ganggo na magana, halang silisyon magana, o kung sa igutom o kabuhin na magana. Kung nakikita ang mga Katoliko, dito basta-basta ito. Pero kining papakita sa mga kabirhin, katuuhan kini. Ang mga apparition, magpakita ni Santa Maria kung sa bang mga santos, bawal mag-ehemplo sa itawag na private revelation. Ang itawag o general or public revelation, ihatag na ito sa bitong simbahan. Ibanit sa Biblia kung naipit sa secret revelation. Ang mga ito na kapakita natin rin, wala nakabata sa Biblia, pero nakagad sa itawag o secret revelation. O natapos sa kihang namatay ang natapos ang apostol. Ang general revelation, pinuhalang Tuhan, may titig sa tanang mga Kristiyanos. Pero ang ibang mga Katoliko na nagduha-duha. Apan ang private revelation, pinuhalang Tuhan, binding nila lamang na nagkadawat pilid. Kung ikaw ipagitaan ka, ito. Pero ayaw kung sa ang uban, na patuhon sa iluhan isulti. Kung makita po na makadawat na umusan ng private revelation sama sa apparition, o kung minisido ka na ang maong revelation gikan kayo sa Ginoo o sa kaiyang mga santos, obligado ka sa imong konsensya and conscience sa pagturo sa Ginoo din o sa pagkuman din. Unang uban, na private revelation, kaya ito ba napakita niya mga kapirin, walay consultation. Wala mo ato sa obispo o gaha sa kurang paroko kung sa katinuod ang iyang nakita. Muli mo siya private interpretation. So ang iyang private interpretation nihatod dito sa laglagan kay kahimo naman kining patuo-tuo. Kanawa, taghal sa ako din na nagtukod o kapilya kay nanambal doon ay palututut mo. O sa naman na, iya ka na Ginoo o iya sa Diyos. So kamo na rin tubag nila ang mga personal ng Diyan ni Cristo. So di man nga ang 70,000 na mga tao magkasaksi sa October 13, 1917 mga kiyas aguban. Aguban na ito, Ginoo kapaluha, pero katuwa po ito, Ginoo nakatuo tungod kay ang mga milagro diling marimo sa ordinaryong tao. Grabe ang may tabo kanyan ito mga kasunan. Kung aguban pa niya na buong pa ito gano'n. Kaya kato sa Santa Lucia, bago pala nang mamatay, o yan dapat maging mga manual at niya, nawa paging mamatay, bumi pa, kasaksi ko. So mga kasunan ng Kristo, na ano man dito ba, ang tungkulan ha, kaysa yung magitaan, gusto nagpakita, kung kapila siya nagpakita, dahil pa kaya yung mga panahon na napakita siya ng kananay Santa Lucia, kuman sa kanang milagro sa Adlaw, pero wala lang record na wala na siya ma-record. So daghan pa, kaya napakita, diri sa Itabanga, kaysa ipakitaan, among kauban, si Sister Flor. Wala, ipakitaan ko kasi. Ito ang ko. Basta kita po yung ito. Ano na ito, hallucination. Ha? Ngayon na bagyan ka na itong mga ison, nakatupon ng 70,000. Na nakitabo ko no, ang ganun na ay sayaw-sayaw sa atno. Kung saan lang pinukat ko ka, hallucination. What is hallucination? Ha? Pag-isip lang. Gago ko pa sa buhay, ikabuhin ka. Gidaman, gidaman. Uya, hindi pwede nga ang daman mahitabo sa 70,000. Ay kaya na 70,000 ka mga tao, pulos kipang daman. Ay kung na ang 70,000, halos sinisyon itong ganyan. Di na katuhan mga kaisunan. Muna mga kaisunan ng Kristo, tuhan kinatunan kay makasat at dito mo ito sa tawag ng public revelation. Ngayon kini ay pinadayan. Kaya pinadayan, revelation dyan ulit.
Revelation na diin ang gipadayagan ini mao si San Juan Evangelista. Private siya, si San Juan Evangelista man ang gipadayagan ini dito sa Patmos. Pero ano hindi mo mata? Tungkol kay ang gipadayagan kanang dulas kay Evangelista. Kaya gipon kayo ang maong Panginoon. Kaya ang Diyos mismo nagpadaya, pag iyan ipadayagan mo ang iyang apostolis, apil sa Joseph sa mga apostolis ni San Juan. Kung nangabisan private siya, tungkol sa Revelation sa Biblia ng Panginoon ng Kristo. Nakatamo lang, nakakita lang, ngayon na nakakita ang mga berhen, kanunahan. So, ako na iklaro ng kagsulan, ang angayan na ito ng buhaton, kanita magkarataka o tuo. Kaya kanaiyan na sa demonyo. Okay, salamat sa inyo mga pagpapatid. Tumayon ko kayo. Okay, salamat kayo, Brad, sa imong pagpatinaw. Basin ko, Brad, kung di ka buhay na ko ato, kay natuwag ko maway pa niya po. No, sumato, nagkaduha po istorya ninyo. Pero nagkaroon ko istorya, bubay, kaya na po. Kaya nagkaduha ko, kasi di ka buhay dito. Pero na itong anak si Brad, tinood kayo kato. So, dili kato ka, duha-duhaan. Oh, dili to yung pungas kabuhi. Kundi ang pungas kinabuhi. Brad, balik dire kaya andi ako yung aing pangutana kanimo. Okay, salamat sis. Padayon. Sis. Okay. Brad Eric Cotillas. Ikaw ko nagtutupag ko nini. Hala. Ihatag na ko kung kaya. Nga naman di ay. Hala, ay, grabe. Huwag din yung magando yung langit, ha? Grabe din yung magando kung tanong, eh, huwag din ka mangumpis yun ng langit. Huwag din yung magibuhat ron. Pang-imperno di ay na yung magibuhat, ha? Kaya ngayon, pangutan, ha? Nga naman di ay, kung may imperno ta. Ayaw pa naman, ikaw na. Ikaw lang nga, eh, ikaw lang may nalang video na imperno, ha? Kali ko na ko, nga naman di ay kung may imperno ko, hindi kamatay. Nga dili naman ko, makabati o kainit, kahit patay naman ko. Ha? Ikaw lang may nalang video, so ikaw lang na, ayaw na isa. Kali mo naman, tubad? That, ikaw laugan. Paliwag ko tubag na ini. Kaya mao kini atong katuyuan ang pagtubag sa ilang kalibro. Sa pagpapatid na may kasuran kay wala ba akong kaninahin na nga napadag may perno ko? Ha? Nga napadag may perno ko nga may perno ko di na ako kapatid kay kaninahin kaninahin patay naman ko. So, wala kasuran ka na Cristo Bantray nga kung tao ka, tuuhin nga doon may luwag kabayan ka. Matutma sa Mateo 10:28, ha? Ayaw kahatlong sa mamatay sa lawas apan dili makapatay sa kalat. Na ang mong ipasabot nga ang lawas mamatay pero ang buhi wala siya sinatay kasakit. So sinatay ang kasakit, o sinatay ang kasakit. Pero na, yes, diba nga, mo sinatay o kanang kasakit, bubati o kasakit. Nilulog na nga yun. Di ba niya? Ayaw magpanahon na napatay pa rin mo galat. Kaya di nagkakabati. Kung ikaw nakasulti niya na di mo magkabati, kaya patay naman ko. Kanang lawas, nakasulti, kung piya na ang kalat, dili na makapati ang lawas. So ang lawas, isa pa pagutaguro na siya, isa pa injeksyonan na siya, formalin, wala na kahibaw, di na makapatay ko na ang lawas. Pero, ang atong kalat, matagpa sa Nagawang 2027, mabuwak pa ni, mabuwak, o dayon hukman sa Diyos.
Unya, ang hukom sa Diyos, buwakon ang lawas o kalat, ang lawas atos menteryo, ang kalat atos purgatorio, kung magdamay sa atos purgatorio, o kako atos sa impyerno. So ano? Matod pa sa Mateo chapter 25, dito, ato sila dito pagasakiton o magkagut ang ilang ngipon hantod sa kahanturan. Magkagut, di mapugana tungkol sa kainit o kawinit. Basahan nyo na sa katapusan ng sa Ginoo. Chapter 25. Basta, dito ang mga ipamimaraw sa akong amahan. At po sa lino na kalayo, magkagut ang ilang ngipon tungkol sa kainit o kawinit. Grabe, init, o diya kamit-kit. Lahir sa ato, init, o diya hayat, kaya may kanang kulong at akong tayo diri. Ang dito ang tayo nila mahigala sa Piperno. Kaya ikaw sa Piperno, init! Hit. Mauna na yung mabatat dito. Walay kahayag. Walay kahayag. O yamirong ka na, o Piperno ka dito sa Piperno. Bukbok, umaganto ka ito. Sakitan ang galing ka kamay lang kalayo sa kanangay kuwan, kuman. Kung saan pagkakalayo ka lang, isupan ko sa lingaw sa nakalayo sa mauwag ka naman kamatay. Sama na ato ba mga kaigsunan na ni Cristo, pagpasong ka na ako, kahit buhay mo ka. Pero ang panahon kung umatay ka na ako sa impyerno, makayo ka tinong o magiday sakit. Di ba? So, matayin ko ba mga kaigsunan? Kaya salamat. Okay, nagandang salamat, friend. So, klaro kayo, di ba? Perno palang gani, init naman. Wow, ba't yung init? Alam ko nung perno? Samot na ay perno. Init ko kayo. No? So, o zaman, wala na ilang pangutanan. Wala ba ilang pangutanan? Kahit kung wala na, wala na, kaya ato na kining itirado ang atong binyo.